Akong mitag-an sa akong kinabuhi. Siguro mao na ni ang Mesiyas. Lipay kay siyang mi-share, mga kaigsunan. Nga naman malipayon siya nga iyang nahibalang ang Diyos, mga kaigsunan. Malipayon siya taliwala sa iyang mga bad experiences. Taliwala sa iyang mga struggles. Apan iyang nahimangat ang Diyos, mga kaigsunan, nga tag-iya sa tanang mga butang. Mao nang adunay nagaawas nga kalipay. Nga naman sa pagsimba, adunay kalipay. Sa pagsimba, adunay katagpawan. Sultian ko ikaw, basta di lang tradisyon ang imong pagsimba. Aduna kay dili ma-explain. Hallelujah, aduna kay dili maasol nga kalipay. Nga naman, mao ni pinaka the best na buhaton sa tao samtang ni aning kalibutana. Ang